Usa ka 17 anyos nga babae ang nalumos atol sa graduation ceremony sa manghud ni ini sa usa ka pribadong resort sa Pagadian City. Dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Ang usa-unta kamalipayong selebrasyon sa usa ka banay sa usa ka pribadong resort sa Barangay Tuburan, Pagadian City niadtong Biyernes natapos sa pagkalumos sa 17 anyos nga babayi nga gilang si Marian Ando. Sumala sa amahan sa biktima nga si Cleto Ando, ilang gisaulog ang graduation sa kamanghurang anak nga lalaki nga mi-graduate sa elementarya niadtong Huwebes, pinaagi sa pagligo sa maong resort. Sa usa ka pangbata nga swimming pool kuno kauban ang classmate sa iyang anak, wala kuno nabantayan sa pamilya nga nibalhin sa pang-adult nga pool ang biktima. Jadi mo to ko balong langoy kon. Dito mo to sa mabaw, nibalhin mo sa tuslaom. Adunay lifeguard on duty niadtong tungura ug nabantayan na lamang nga milutaw na ang patay nga lawas sa biktima. Nadala pa kini sa ospital apan gideklara na kining patay. Magdipo unta karon John. Lipay kay na siya kay sige nikaw man og ligo na to at ini birthday na pud nako, mga ligo na pud ta. Wala pay opisyal nga pahayag gikan sa maong resort apan alang sa kabanay sa biktima, wala na kuno sila'y plano nga mapasaka og kaso. Hinuon, abagahon kuno sa maong resort ang tanang galastuhon. Ilaman tanang gasto. Oo. Ano may kasabutan no. Gastuhan man nila. Kung willing sila mo file og kaso, andam ra pud mi nga mo-cater sa ilaha. So sa pagkakaron kay undergo pa man og postmortem examination ang biktima. So kung unsay result ato dayon kung unsay plano sa mga tagtungod, andam ra pud mi diri nga mo kuan sa ilaha. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.